tada ibuutan tang tao no kitagaan tag blessing. Kanina gitagaan ko ni ate og ice cream. Tapos karon na ako'y my favorite kay nako ni siya. Tignaan ninyo sa binigdi. Ganahan kay kuan ni Ginoo ko. Tarang. Galing pa daw ni sa Pinas ang mga sangkap. Lamig jud siya. I like it. O katulad to magbinutan ta para tagaan tag blessing sa tao. Yung bisag dili na to kailangan kinatagaan tag blessing. Ipot anong ko, na blessing. Sige, sige, sige. Ano tayo? Baligyan niya ate dito sa sentral. Niyang negosyo. Grabe ka kuan ang mga Pinay no. Madiskarte. Sa itong tag sa boarding house niya akong ipuyan, butaan kayo. There is a North Point exit A1. Doon na kayo. Ang ubig, ikan pa daw ni Pinas. Kinalot pa din sa tuwang dito. Dili ako sa bed kay kapit sa gawas. Ang wapo. Grabe na ba kung na. Wala ko kadawat sa DSWD nga isa to 5 to 8k nga hatag daw. Kaya wala ko na apil sa 2015 nga list. Ikaw lang ano. Di man kami dato. Ang balay natag. Papadyo humihayok pitos oy sige na lang kay yun sila magtagaan ng blessing ni Lord ang masinabtanon hindi na lang kay siguro mas naapay better na mataghaan atong para amua siguro jud unta pero sige lang yung kamot na lang tag atuan bisag sakit kadughan char pero sakit kadughan kay apil man apektado man ta sa lockdown sa nga mga COVID apektado man ta ni pero okay lang. Di ra siguro 5,000 to 8,000 madawat. More. Kung makadaog sila tagluto. Kung magpatag kung bagit. Sige lang. Hi guys. Kung sila ng second batch. Tanaw na nato. Pabinaw na nato kung na second batch doon. Pero, hip ka na. Hindi natin mag-expect. Pero dito ma-hurt. Pero kung na, mayo. Dawaton ay ginoo ko. Pakita ito ng bugas. Pakita ito sudan. May nalang bayakod. Haka na mangita ng 8,000, 5,000. So, 2,000 to okay na kahit utang. Pwede ako dito sa ako, paluwagan. So, ako kabay sa akong paluwagan. Slot 10 na ba? Joke lang. Malamig kayo siya guys. Lasang Pinoy. Shout out day ko sa mga wala na apil. Ay mo kabalaka ha. Hulat lang daw mo second batch. Kung naa. Kaya kung wala. Pag-post lang mo. Kami na bahala comment. Bahala mo diya. Bahala ta diya ay. Apil man po day ko kadawat. Nahurot ni guys mga ambot. Ano sa? Ambot ka sa. Mas dami ini pag naay bulad, no? Binignit, bilo-bilo, tapos bulad. So, yum. Uy, na kung nakahagod. Nagikan ko natulog. Okay, day off lagi. Tulog ko gikan. Pag mata na ko, bisingan dagon. Sige na guys, oy. Gabay na ako. Doon na ako. Bye-bye.